Hi! Live na ba yun? Wala mong tanaw. Mag-unbox dahil may Shopee. Wala ko kabaloog ng mukha ng may. Ikaw sa... Tanawa na sa YouTube. Nag-follow ka sa ko. Wala mo earphones man. Hindi na mo tukar? Kuyaw. Tanawa daw. Dungga daw o sug ako ang tingog. Hi guys! Mag-unbox dahil may og among gi-order sa Shopee. Yeah. Renza G. Live mag sa pinakauna. Dili na sa account. Sa akong account. Dili diha oy. Ato yun sa kuha. Kaya ka na kugikan. Hi guys. Mag-unbox me items na gi-order niya sa Shopee. Pero wala siya kusog. Ha? Dali. Ano na siya. Mag-unbox me og karing mga case na gi-order. Pero duha na. Duha na ang tanan. Ang mo ako. Oh, ikaw rin mag-open. Ay, bulok o dahil. Pili ko. Ang buso. Kauban ako manghod na pangit. Pakita po ito video po. Pangit. Ikaw na rin natanood dyan. Hindi lang mag-post sa media pa sa video sa YouTube. It's warm. O din yung gipalit sa Shopee. Ang among nabayaran kay pila tayo yung nabayaran. Wala po na kabutang. Pangita din ako gain na. Wala. Pag istorya po, taga-unbox siya. Mga case na. Mystery box. Ay, sulod ani. First item. Ay, pro. Case mo siya tanan. Giisa lang kay mga kanan niya mga tihik. Mahal mong gudiri ah. Dahil na ay customer. Nawa na po siya. Nara. Mo ni siya tanan among gift. Ito mo na dyan. Ito. Ay, freebies na. Freebies lagi lang. Mo ni tanan ang yung gi-order sa Shopee. Si tawag ani. Pila tanan gani imong Oo, na ay free. Back- Got free. na ay free di ay. So mo ni siya. Pila ni ka items tanan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wala yung Ah, so 7 ka items ang gi-order niya. Ay, may Tapos tag. naiduha ka. Naiduha ka. Duha ka free nga sorry siya, case. So, among iwan na og abre ay pakita ang ano si Bayot, unsaon man nato, ma'am? Si mama. Ang kutong inyo. Pak!
Mickey Mouse nga pang tablet. So, wala may tablet. Si mama ang makapahimulos ani Bash. Oh, nice ba yun? Oh, green holder. Wala na siya, sis. Tumiro lang. Wala siya, sis. Di mo na mabukus to. Oh, so, nana Mickey, maigo ka ni. Maigo ni no. Hulo, cute ba siya do. Karon pa nagka-case yung tablet mo. Nice. Hoy, Mickey Mouse biyat. Awa ko full tempered sign. Hindi to sulanan. So, napod Pila siya yung palit ipalit kanina? nga full tempered Pili mo. glass. 99? Nagpila ni siya. Barato na siya. 80 ra ata na siya, sis. Be. iPhone 6 nga full tempered. Ay, nakalimot ko ingon sa iyo. Murang payat ka. Black din. Uyot. Si Munyat ani ma'am gusto. Nani iya? Ano? Ina. Cutie. Anay nga naman nga case akong gusto yan. Ano ko ni mag-apilan. Uy, Wala F3? Wow, ayun. so na siya ibaboy nga case sa iPhone 6. Mo gini akong ipangita nga case pero wala diri sa F3. Lisod kay pangitaan. Pangitaan ka agi Roy. Awas sa Uy, ko ano. Tag 79 pesos lang yan. Asa, ano? Kana. Uy, sa kuha na ni Bayot kay tag 200 ka pin. Ano? Kag tay 8 der akong tempered glass jay. 88. Hindi ko siya mo. Og full glass, no tempered glass Green very for 88 pesos only. Asa man sa F3 ba? Ano ba yun? Nice Bayot. Ang Adobe? Full tempered? Ay, 360 case sa F3. siyempre bibara Yung uso naman si Roy, si... Naman, naman. Hello. perfect kayo siya sudlanan ba yun? Ang kato din kamunyat eh. Parang pareho na sa kanan normal na kuan. O, para matabunan ng buak, besh. Yan eh. Sunod na. Pagpila na? 88 pesos only. Wala isang F3 na. Suyo. Wala na sis. Pwede nindot ang black. Andam ko yung nga ni Biarros Gold. Pangit lang. Cute kayo siya. Pa dyan kapsa. Yung basta gan, basta case pero sa i-order o ang ate wala. Dua po kang ate. That's mine. Ay, 3S yung cellphone. Pang mama na. So, full temp, 360 case po sa A3S kay mother. Nalagod kayo pang change. Color blue. Because Saan na blue lalo metallic? kayo Ay, black. di man siya metallic, besh. Lalo kayo black. This red, iPhone o 6 nga, blue, 360. Nice blue. Ano kang ate? Oh. Saan na siya? 360 para Mo iPhone na, 5. ay, iPhone 5, rin mag-apil sa iya. Katong isa unta po. Wala man lagi. Huawei Nova Ako, 2 magdili Lite. man makitaan ko, mams. So, iPhone 5, color blue, ay, blue ba ni? Blue din siya, ma'am. Black o red. Black o red. Kay para kay Ate Bells. Duha ka buok. Iya. Then, isa ka F3 nga 360 case. O isa ka A3S para kay mother. Sing, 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 sing. Sing, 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 sing. Kalibre. Tapos isa ka, ano siya? Ring light. Ay, sabi to. Ring holder bro. Ay, ring holder. Ay, ring light. Hindi ay ring holder. Free ni siya. So, dapat ta siguro yung amount para ano. So, ay, pag yan, nara kayo, mag-thumbnail to niya. So, itry na to ang ako ang 360 case. So, isa ra ang ako adere nga bastos jud. I-try na to sa akong phone. So, as of the moment, i-try daw na ako, tas na di ay gamit. Igamit da ito daw akong cellphone di ay. So, di na ko siya matry. I-try na to ang cake. So, mao to. So, wala may matry. Kaya gigamit na ko akong cellphone.
para mag-live. So, moro po to ang items na mo. Nga ipakita. So, gigamit na namo karon ng ako ang Boya mic. Pero wala pa ko nagbuhat og video about ani. Maghimo ko reviews ani. So, gitry lang namo ambot og okay ba? Og okay ba ang audio nga namo karon nga gigamit. So, sa tanan nako friends na Tagalog diha, unta makasabot mo sa ako. So, moro ni among live para lang mag-open sa mga case na among order. So, moro to Jay. Bye. Bye. Uy, tulo na sila. Comment sa movie kung kinsa mo. Sa likod lang. May customer, so ito na mo ni. Bye.